nakapangutana judayon ko nga naalagi ka. Nitubag pud si Al nga anak gani ko nga musaka ko. Sa matunungutan ko niya kung unsay tuyo niya. Pero wala man na siya ni tingog o ni dool man na siya sa kuha. Nagkaayto ay lang mi ana og nikalita siya kiss sa kuhang forehead. Wala ko kabalo kung sa kong buhaton ana. Nakulubaan ko. Pag umanyag kiss sa kong forehead, kiniingon pa na siya nga mag-amping ka permi ha. Tagda ko kay mo balik kara ko. Ako po na siyang giingnan niya. Hoy kuya, nabuing na ka. Tapad ratag balay. Feeling kayo eh. Diningon at si Al nga mabalhin ko no siya assign. Layo ko no. Dugay pa daw ko no mi nga magkita. Ako siyang giingnan nga dili mabalaka kay pwede raman mi nga mag-chat-chat duha. Kunya iyang naong ani kay makita yun ako nga gaguol siya. Pero para sa ko ato kay wala lang jud to. Wala pa ko'y na-feel na something para sa mua. Pero nag-promise ko niya nga mag-chat-chat ralagi mi. Ug para mawala iyahang kaguol, gihag nako siya. Ug nakapangutana pa ko na niya kung anong nakasaka siya dere. Ningon ra po na si Al nga iyahan ako no to. Siya na kuno'y bahala. Then ingon pa na siya nga kuyog daw mi nga magpadagat. Pero ako siyang giingnan nga na ako'y trabaho o kinahanglan pa kong matulog. Pero ningon ra po na si Al nga pwede ra ko no nga sa car ko niya magtiwas og katulog. Gusto lang niya nga na siya'y kauban nga magpadagat. Pero perte yung hangyo ana ni Al. Unya ako naluoy pud ko niya sumotong nisugot na lang ko. Ingon pa gani siya nga siya na ko ni mananghid nilang mama. Pero ako siyang giingnan nga ako ra. Sa manang pagkaugmaan na kay nananghid kong mama nga mulakaw sa ako kay nako yadtuon. Nitubag po na si mama og niingon nga makikita ka sa mong uyab. Nitubag po ko nga uyab good oroy nara ko'y i-process kadali. Niingon pa na si mama nga magtarong lang daw kuno ko. Wala na ko nitubag ana kay kapoy sige explain pero nisugot raman gihapon na si mama. Kabalo mo po siya nga talagsara ko mulakaw. Sumotong nag-ready na ko. Naka-shorts lang ko ana ug dili pod kaayo mubo ha. Dayon naka-crop top. Unya ni gawas din ko ana sa balay. Unya mo po'y pag-abri sa gate nilang Al. Ningon pa na si Al nga huwasa man ka. Daniya pa nang gitawag si mama kay lagi daw makikita daw ko sa kuwang uyab. Ako pong ginan si Al nga hilom ya. Unya nigawas po dayon na si mama. O ningon pa na si mama nga wadto mo daw na siya syudadong bahala na siya basta dili lang magilak-hilak og masakitan. Nitubag pud si Al nga aw dito man pud ko padulong. Sakay na lang ka sa kuha para makasave kag pamilite. Og ningon pa na si mama nga may padong isakay na. Kay basin mo lahos nag-lodge, makikita unya na siyang uyab. Og nikunot yun na ako ang agtang. Sa motong ng lakaw nami, og nagkuyog yun ming duha. Ako agad na siyang gihapa kay kapakaulaw lang siya og basin ma-issue na jud mi ani sa muang mga silingan. Sa batong pag-abot na mo sa dagat, nang hanggat pa na siya inom. Beer lang daw. Kaya nihapit man na siya convenience store, abin ako chichirya rin gipalit. Giapilan man din niya duha ka beer. Iya pa nang gitunol sa ko ang isa kakan pero nibalibad ko kay basin masimutan ko sa kong mama. Paktay jud ko. Pero ningon si Al nga di ko no mabalaka. Mag-perfume lang ko no inig kahuman. Pero ako po naginan si Al nga dili ligi pwede kay duty pa ko.
Niingon po na si Al nga isa ra man daw kuno to kakan. Unya kay sige man siya pamugos, gidawat na lang nako. Taod-taod ana niingon pa na si Al nga inani unta ta permi no. Tubagpud ko nga na pag makauyab na kaya kay murag dili na jud ni mahitabo. Itubagpud si Al nga dili lang sa ako maguyab-uyab. Tubagpud ko nga naman kay gipaabot ya. Itubagpud siya nga dili pa man na siya ready. Di pa siya okay sa last breakup niya. Ug nitubagpud ko ana nga sos grasya na gibalibaran pa jud. Pero ang pangutana ya, nakaingon na day ka siya ha. Og nikatawar na si Al og niingon nga wala pa daw. Og nagpadayon lang mig istorya ana ni Al. Dinaan na din mi sa luyo siyang sakyanan ani. Pick up man iyahang sakyanan. Dito mi gilingkod-lingkod. Gihanigan lang niya. Nagtapad mi ani. Kaya bitaw nagsandig mi sa kilid sa sakyanan while galingkod. Unya, iyang gibutang iyang kamot sa kong luyo. Kaya bitaw murag niagbay siya sa kuha. Unya, medyo tipsy na ko ani kay wala na ko naanan og tagay. Antod sa nakasandig na ko sa iyaha dayon, nakatulog jud ko. Taod-taod ana, kay nakamata na lang ko nga natingala ko nga nakahigda naman ko sa iyang paa. Dayon, gapyod-hapyod siya sa kong buhok. Nangutan ako ana niya kung say oras kay manguli na mi kay basin. Nangita na si mama. Ingon po si Al nga 6:30 pa man. Ako pa na siya giingnan kung anong wala ko niya pukawa. Ningon ra po siya nga lami kuno kayo kang tulog. Sa motong giingnan po na ako siya nga kinahanglan na dyan may manguli kay duty pa biya ko. Ningon pa na siya nga mahapit sa misa usa ka fast food kay para daw kuno sa ko ang anak. Sa motong ako na pong giapilag order ako ang pamilya. Si Al, di siya mosugot nga ako mobayad. So ang ending, siya ang nagbayad sa ko ang gi-order. Then hapit namin naabot ana sa MOA pero sa unahan ra ko ninaog kay ma-issue unya mi. Pag-abot ako sa balay, gihatag na ako ang pagkaon. Dayon prepare na dayon para mo duty. Then taod ana ni chat ko niya. Nagpasalamat ko niya sa time og sa libre. Ako siyang giingnan nga mag-amping siya kanunay. Ug dili pud siya mag-uol. Kay dali ra kay nang panahon. Ug dapat mag-pray siya perme. Pero dugay pa na reply si Al. Nagpasalamat pud siya. Ingon siya nga mag-amping ra kuno siya kay napa kuno siya balikan dire. Gingnan pa ko niya nga dili sa daw kuno ko maguyab-uyab. Aron kuno nga di na kuno ko maila og usab. Pag humanan na kinananghid din siya nga matulog, kay sayo pa daw siya mugikan. Sa mato mga alas 4 to sa kadlawon kay nag-chat siya. Nireply pod ko ana og nangutana kung nakalakaw na ba siya. Ningon man hinuna siya nga panaugon ko niya kay kinahanglan daw siya comfort hug. Unya ako pod, ninaog ra pod ko ana ako siyang giingnan nga kadyotra. Sa motong pagnaog na ako kay paspas kay kung nakasulod siyang sakyanan, ug didto kay nagginaksanay mig-ayo. Nga paghuman ato, nilakaw na dayon siya. Ug nibalag na sad ko gisaka. Paghuman ana kay permi nang gihapon mig-chat. Usahay mangumusta siya, usahay manawag pa. Og paspas ra jud kaayo ang panahon. Nakauli na siya. Ni-chat din siya ana. Gabi naman siya nakaabot. Iha kong pagawson kay naadaw ko na siya ihatag. Ako pa na siyang giingnan nga kadyot lang kay nag-ilis pa ko. Iha pa kong gipadalian na kay katulgo na daw siya. Sa mata ko siyang giingnan nga panhion na lang dari sa balay. Sa matong nadunggan dyan ako nga nangayo na siya. Sa matong giabrihan siya ni mama,
O gitawag po ko na ni mama kay giingnan ko nga naa daw kuno akong uyab. Ningon pod ko ana nga pataka lang jud ka ma. Wala man gani nang uyab nako. Nikatawa ra po na si mama og niingon nga naa si Al sa gawas. Sa matong ni gawas pod ko. Unya si Al kay mura magpinasagdan. Loy man kaayog naong. Sa matong na siya'y gihatag sa kuha. Na siya'y pasalubong. Ningon pa si mama nga hayahay ko no kay ko kay na ako no ko'y pasalubong. Ningon po na si Al nga bahinan ko no nako ako ang pamilya. Kay basin ko no ako ray mukaon ani tanan. Sa matong nagpasalamat si mama kay Al. Ako pod kinagpasalamat. Ako pa siyang giingnan nga kinahanglan siya nga magpaalot ug kinahanglan niya nga atimanon iyang kaugalingon kay basin di na gyud siya sugton atong gipanguyaban niya. Ningon na po na si Al nga hilom diha Trishang. Then ikatawar ako. Sa matong nilakaw na siya o ni-duty na po ko. Pero milabay ang mga adlaw ana kay wala pa gihapon mi nagkitag balik. Wala pa mi nagsapon pero usahay mag-chat-chat min duha. Unya ani nga time kay medyo nihomok na ako ang dughan. Mura magnaay mga mix nga signals iyahang ginahatag sa kuha. Or base na assuming lang ko. Then one time ana, niyato nagbalay si Al. Nanulong din na siya tagay. Sa matong nag-inom silang papa, ako ang kuya, ug si Al. Ningon pa na si Al kung anong di daw kumamansin niya. Pero busy man ko ato nga time. Sa matong ako siyang giingnan nga later na mi mag-istorya. Ningon man na si kuya nga na ako na siya nadunggan ba nga kato ko nung paglakaw ni Al katong na-assign siya sa laing lugar na ako no daw nakakita niya nga na ako no'y babayi nga nisulod sa iyang sakyanan. Nagtanaw ko sa nawong ni kuya kay lami kaayo si paon ba. Mingon pa yun na si mama nga mao jud dong kitsa man to. Silingan na jud to nato ba kay nigawas ra man daw dayon. Unya ako ani kay naglingkod lang pod sa may lamisa. Unya nagtanaw ko sa naong ni Al kay guilty kaayog nawong. Nangutana pa na si Al sa kong kuya kung asa daw kuno niya nadunggan na ang istorya. Ningon ra pod si kuya nga sa mga silingan ra pod daw. Nitubag ra po na si Al nga dili guro to ako ba. Basin lahi to. Nitubag po ni si kuya nga maupod. Unya ni sumpay na siya ingon nga ako og naay manguyab manggani aning Trisha. Ipaanhin na ako sa balay. Dili kay magtago-tago nya paghuman kay silingan ra. Unya ni katawa. Og nagtinan-away jud ming Al ani ba. Murag kami naman jud to. Og niingon pa na si Al nga himbisan nato og naay manguyab. Og niingon pa na si Papa nga himbisan bitaw. Diningon si kuya nga, ikaw Trisha, basin ay nanguyab ni mo ha? Wala lang kagasaba. Ito bagpod ko nga, panguyab gud uroy, mura man tagdalaga ana. May gani nilaban si mama og niingon nga, pasagdahan lagi ko kay naningkamot ko para mabuhi na ako ang anak. Pero niingon pa na si kuya nga, basta Trisha ha, ayaw nang layo kay kapoy pangitaon og mobiya na pod. Kanang silingan ra. Ug mitubag pod ko ana nga niana man si Kuya Alia nga na daw siya ihatag sa kuha nga kauban niya. Pero ningon si Al nga dili na kuno pwede kay nakauyab na daw kuno to. Ug na lang jud ako ang naistoryahan. Musakan ako og balik ani pero before ana nangutan ako mama kung asa kong anak. Dingon ra pod si mama nga tuwa daw ilahang kaal kay gihulman sa iyang mama. Og dingon po na si Al nga didto sa daw ang bata silang balay kay basin maganahan pod ang iyang mama og papa nga mamanghuran pa siya. Nikatawa ra po ni si kuya og dingon nga pagminyo na ligi Al para naay kalingawan imong mami. Tubag pod si Al nga wala pa gani ko'y uyab, minyo na hinuon. Og niingon ko ana nga naman na siya gipaabot ya. Pero maupod lagi.
kay dili man makaingon. Then ikatawa ko. Pero niingon ra po na si Al nga mahadlok ra daw kuno siya nga ma-reject. Nangutana pa na si kuya kung kinsa kuno kay hayahay kuno kaing bayhana. Niingon po si Al nga taga diri ra gud. Unya niingon pa ko ana nga agoy kinsa ka na. Pero niingon na si Al nga hilom diha saka na didto. Sa matong ni saka na lang pud ko ana. Hanan ako sa kwarto ani. Nag-scroll sa ako. Sa matong ni saka na ko ana ug nisulod na sa kwarto. Dayon, nag-scroll sa ko ana. Namo ko'y nakita nga na may gi-post nga picture si Al. Pero naka-emoji ang face. Dayon, naka-blurred gamay ang lawas. Sa matong giklaro kayo nako. Pero ahak man kaayo kay murag pagtanaw nako, murag ako man eh. Murag sanina man ako ni. Unya ang iyang gi-caption kay the girl I love the most. Sa matong ako agyo na siyang gichatan. Ako siyang giingnan. Huy, nganong imuhang gi-post ang picture nato? Kato pa jud nga natulog ko nga nakasandig sa imuha. Nganong imuha maning gi-post? Ma-issue ta. Pero taod-taod pa na siya na reply. Ug niingon siya nga, ani ako sa ubos, di kay mag-chat-chat ka diha. Ako siyang giingnan, nga hilom, unsa palang istorya nilang mama ug papa. Napod ra ba si kuya dira? Pero ningon na si Al nga, unya na lang kuno mi mag-istorya. Mga alas 12 daw. Sumuto ko siyang giingnan, gumunaog ra ko unya. Nangutana pod ko niya kung anong wala pa giuli ang bata. Ningon ra pod si Al nga doon ra daw niya sa balay ug siya ra kuno'y hatod diri balik. Sa pagkataod-taod ana, ni-chat og balik si Al nako ug ningon siya nga nanakuno ang bata sa ubos. Sa matong ninaog sa ako. Ug niana pa na akong anak nga niingon ko no ihandadi nga matulog ko no siya kay makig-istorya ko no siya kay mami. Nangutana pud ko niya kung kinsa nga daddy. Kay ang tawag niya sa kong papa kay Daddy Luman. Ug ang tawag niya sa kong kuya kay Daddy Tito man. Pero wala na nakatuba akong anak kay nikalit man nagsyagit si mama. Nangita siya kung asa daw kuno si papa. Ug ningon na si Al nga tuwa daw sila ha kay nagtiwas og inom si ang daddy. Nagpanglingo na lanjud na akong mama ug niingon nga apason kuno nako kay papaulion na. Pero ningon si Al nga siya ra daw kuno kay muuli naman pud kuno siya. So matong ni uli na si Al. Unya kani akong inahan kay chismosa gyud. So matong iya akong gitawag kay mag-istorya sa dawmi. Pero ako siyang giingnan nga pakatulgon sa nakong bata. Pero ningon siya nga kadyot lang daw kuno. So matong nangutana ko sa kong mama kung ano man. Nangutana siya sa kuha kung nanguyab ba daw kuno si Al sa kuha. Paspas pagay ko niingon nga, wala uy, kabalo biya kang walay nanguyab na ako. Pero ningon si mama nga murag lahi na jud kuno ang tan-aw ni mama sa mga binuhatan ni Al. Ingon pa siya nga istoryahan daw kuno dayon sila kung nanguyab na kuno si Al sa kuha. Ningon ra pud ko ana nga ningon si Al nga mag-istorya kuno miunya. Ningon pa na si mama nga basin kuno daw nga ako ligi daw kuno'y gitagad ni Al. Nitubag pud ko nga, pataka lang jud ka ma. Ulitaw kay nandako. Professional pa jud samantalang ako napaangka na. Kunya gi-eskwela pa grade 10. Unsa ra jud ka diha? Pero niingon ra po na si mama nga, pasin di ay. Ugulan ako nitubag ana og nisaka na lang ko. Grabe yun ka chismosa ni ako ang inahan. Sa matong pagbalik na ako sa kwarto, akong giistorya ko ang anak. Nangutan ako sa iyaha kung kinsay daddy nga gusto makaistorya sa kuha. Kung nitubag akong anak nga si Daddy Al.
Nasyak jud ko ani kay Tito Roman to'y tawag niya kay Al. Pero karon kay nganong nagdaddy naman siya. Sa matunangutan ako sa anak kung kinsay giingon nga daddy ang itawag niya kay Al. Itubag ra po na akong anak nga ang mama ko no og ang papa ni Al ang gaingon. Okay ra daw. Paguman anak kay gipatulog na nako siya. Mato nga natulog ng bata. Dayon, pagtanaw nako kay naay chat si Al. Ningon na siya nga iyahang mami og daddy lagi daw ang nag-ingon nga daddy daw itawag siya. Nangutana pa si Al kung okay ra ba daw sa kuha. Ug iya akong gipahinumduman nga mag-istorya lagi mi kung nakatulog na ako ang anak. Pero ako siyang giingnan nga natulog na pero mag-video call na lang mi kay maulaw man ko kay basin na ay makita naman duha. Sa matong ni okay ra siya ug nagtawagay jud min duha. Ingon si Al nga naaligi siya istorya sa kuha. Nangutana pud ko kung unsa ka importante ang iyang ingon sa kuha. Ingon si Al nga, kabalo ba ka Trish? Kabalo ba ka Trish? Nga ikaw ko ang gitagad. Dugay na. Pagkabalo na ako nga ni Bia ang amahan ni baby, sukukay ko. Sukukay ko adto siya. Pero at the same time, murag nalipay pud ko. Ikaw tong ginaingon nako nga kitagad nako. Pag wala jud ko nakatingog ana, na-shock ko. Murag na ako'y feelings niya pero murag kuya ra jud nako siya. Nisumpay pa nag-ingon si Al nga kabalo ka katong niingon si mohang kuya ganiha. Gistorya na may adto daan. Hapit na gani ko niya na sumbagan. I-confront ako niya adto katong day after nakauli ko nga nagistorya mi. Nangutan na siya kung unsa daw naa sa tuang duha nga paglakaw kuno nako nisakay ka sa sakyanan. Og nakit-an jud daw kuno mi ni kuya adto. Ningon pa na si Al nga gipasabot man po nako niya nga comfort hug ra to. Og naibog ko nimo. Pero wala pa ko nakaingon kay maulaw ko og mahadlok ko. Pero karon kay ready na jud ko. Nananghin ako nilang papa nimo og kuya nimo. Pero si mong mama kay wala pa. Og ako siyang giingnan nga base naghinubog lang siya. Pero ningon si Al nga dili lagi to hinubog og tinuod kuno tanan niyang giingon. Og ako siyang giingnan nga kabalo biya kaya nga pure kuya ra jud ako ang mahatag nimo. Pasensya jud. Pero ningon na si Al nga magpaabot tara kuno siya sa kuha kung hantod kanus-an na daw ko ready na. Pero ako siyang giingnan nga ikaw bahala iya. Basta as of now, friendship ra jud. Og ningon si Al nga I love you siyang. Paaboton ti ka. Unta dili magbag-o imong pagtagad nako. Paguman ato kay gipalong na namo amo ang tawag. Pero wala jud ko kasabot sa una feel ato. Mura ko mabuang og unahuna. Kay sa unahuna, okay ra ba kaha siyang parents? Okay ra ba kaha siyang mga igsuon? Daghan kaayog mga what if nga nasa unahuna. Pero nangayo ko sign ni Lord. Kay kabalo ko nga sa Lord lang ang nakabalo sa tanan. So dapat mabuhat niya ang gipangayon ako nga sign before mag New Year. Hapit na magud to mag New Year ba? Unya, nabuhat yun na niya ang gipangayo nako nga sign ni Lord. So motong pagka January 1 ana, gisugot nako siya.
Ako nang gichatan si Al nga panihon sa balay. Balag malapas siya alas 12. Pero dili siya makadto sa balay kay duty di ay siya. Sabot ako siyang giingnan nga mag-video call na lang mi. Para dungan may salubong sa New Year. Ningon ra po na siya nga patawagon lang ko. Kunya mag-out sa daw siya kay daghan pa siya buhaton. Ni-reply pod ko ana og, okay, sige love. Ay sir di ay. Wala na siya ka-reply pero gisi niya. Pero ambot ka murag, gikilig man ko ato. Sa matang pagka alas 12 na, nitawag din ko sa yaha. Ang unang giingon ako niya, kay yes. Nakapangutana si Al og unsa kuno yes. Nitubag pud ko nga, ay, no na lang oy. Slow man kayo ka. Sayang, police unta pero slow lang. Og niyon si Al nga, tinuod, kita na. Bantog ra kay love imo ang chat sa kuha ganina. Thanks love. Happy New Year. Later na kong gift ha. Inig out na ako. Ingon po ko ana nga, okay love. Bye sa ha kay gitawag ko ni mama. Ug niingon pa na si Al nga, kabalo na silang ante. Mutawag ko ilang mama ha kay pahibalo na ako. Niingon po ko nga, wala pa. Pero ayaw lang sa basig masungugan ko diri ba. Maimpas ko ani. Sa moto ningon si Al nga, ugma na lang daw. Ingon pa siya nga, sleep na dayon ha. I love you. Dayon nag I love you too pud ko sa iya ha. Then palong din sa tawag. Pagkuman na kiniadto din ko kusina. Gakaon ko nga gikilig. Ug after pila ka minutes ana, naabot man nagkalit ang manghod ni Al. Murag excited man kayo. Unya ako ani kay nagkaon gyapon kog cake. Unya nagsigil lag smile. Unya gihapak jud ko ana sa manghod ni Al ug nangutana kung kanus apa. Unya ako ani na-shock jud ko. Ako bang giingnan si Al nga dili sa magsaba. So mo ningon ko nga, ha? Naunsa man? Naunsa day ka? Nitabag po siya nga, kanus apa ligi? Sikreto roman kayo eh. Nangutana jud ko ana kung unsa lagi daw. Sa mo niingon ang manghod ni Al, nga nag-change status na daw iyang kuya sa FB. In a relationship na daw sa kuha. Ug nagsige na siyang panghapak sa kuha. Sa motong wala ko'y nabuhat kundi niingon na lang nga, ay karon pa. Bag-o pa jud. Grabe. Giingnan ako siya nga dili sa magsaba. Sa motong gisungog-sungog jud kog ayo sa iyang manghod. Pero ako siyang giingnan nga dili sa magsaba kay basin makabalo silang mama. Pero paggawas na ako dito sa may sala kay na-surprise jud ko kay naman sila tanan. Na silang mama, si papa, si ate, akong kuya, ug duha ka manghod nako. Then apil pud ang mama ug papa ni Al, ug iyahang duha ka magulang. All eyes in me gyud kaayo. Naulaw jud ko. Nangutana sila kung kanus ara daw kuno ko nakauyab. Itubag pud ko nga, nakauyab na day ko. Pero wala na jud ko'y nahimo. Kabalo na silang tanan. Ningon pa ang mama ni Al nga, worth it ra kuno ang pagtudlo niya sa bata nga daddy ang itawag ni Al. Unya miingon pa na si papa nga, wala may problema ana, maskin pag mamalayi na mo ugma dayon pre. Mo ni ingon sa kong papa dito sa papa ni Al. Tubag po ng papa ni Al nga, ug pwede palang iminyo nato ni diretso pre. Pero niingon ko nga, hilo mo karon pag gani mi gauyab,
ipang minyo manoon ta ninyo. Masakitan gani ko bantay lang mo. Pero niingon ang usa ka kuya ni Al nga, Trish, dili ka pasakitan ni Al. Promise na ko na kay kung pasakitan ka niya, tulion to na kog usab. Niingon po na akong kuya nga, si Al pasakitan ka? Samantalang pila na katuig nga nagtagad nimo. Ug wala ta mo nasapnan nga gagakos, dili yud guro na kay istorya si Al sihan tuyo si Moha. Nangutana po tong isa ka kuya ni Al kung yun sa kuno pagistorya. Sa motong niingon si kuya nga lagi hapit niya masumbagan si Al kay nakitaan ko niya nga nisakay sa sakyanan ni Al unya perting gakos na mong duha ni Al. Og nangatawa na sila kay lagi nasapnan jud me. Unya ningon pod ko ana nga dili pa mi uyab ni Al ato nga time. Naga-chat-chat lang. Ug gusto lang ni Al ato og comfort hug. Unya gisungog hinuon ko nilag ayo ug niingon pa ang manghod ni Al nga kalami sa love story. Then mingon pa ng papa ni Al nga basta sila daw support ra kuno sila permi kung unsay desisyon namo. Og nagpasalamat lang ko. Og niingon pod ko ana nga salamat kol. Unya paspas yung kinakaingon ang mga kuya ni Al kung unsa kunoy kol. Og niingon po na ang mama ni Al nga magpapa og mama na daw ko nila. Kakuyaw na lansod. Pero wala ko'y choice ato kundi magmamagpapa na lang nila. Unya si Al ana buntag na yud siya nakauli. Gipukaw pa kong mama ana kay tulog pa kaayo ko. Gingnan ko sa kong mama nga, huy, mata na dira kay naa imuhang uyab. Ningon pa ko ana nga, unsay uyab? Wala man ko'y uyab. Tabagpot si mama nga, unsay wala. Na si Al, nakauyab na tawon ka gabi iday. Itabagpot ko nga, aw ba? Ingna mga kadyot lang kay mag-ilis ako. Pero niingon mahino na si mama nga ipasulod na lang daw niya diri sa akong kwarto. Nakapanglingo jud ko. Pero taod-taod ana, na jud na nanuktok. So abi man ako si mama ni ana ara ko nga. Unsa man ba? Sulod lang kay abri man na. Natulog pang bata. Kunya pag abri sa portahan kay nataranta ko eh. Nakatapis pa ko kay mangitag sa nina. Ako yun ang ginan si Al nga gawasa kay nag-ilis pa ko. Pero ningon na si Al nga, anong mo gawas man? Derira ko. Ako na lang siyang giingnan nga maghilom kay natulog pang bata. Pero, ni good morning love na siya sa kuha dayon, ni bakhag. O yan nag I love you pa dyan. Kalami sa feelings eh. Nag I love you pud ko ana sa yahaw. Ako siyang giingnan nga magpaabot sa kay lagi mag-ilis ako. Pero gipaatubang man hinuon ko niya ana og iyaha kong gikisan. Kanang kiss nga napadulong gyud sa perting pinaakay. Aha ka kay kalami na lanjod. Pila na pud ko katuig nga wala nakatilaw ging ani. Ang grabe na jud kaayo nga murag hapit na jud nga naay mahitabo naman duha. Hapit na jud. Hapit na jud nga naay nahitabo sa mundo.